This too shall pass, mga igsoon. Matod pa. Ang Lantaw Floating Restaurant na papas gyud in town. Good morning. Merry Christmas mga kaigsuoran kong mga bisdak o ilabi na sa mga Cebuanon. Maayong Pasko kaninyong tanan. December 24, 2021, 8:45 AM. Dong pud ko sa Barangay Dayas sa Cordova kay atong tanawon ang causeway, CCLEX Causeway. Tanawon na to og wabay naangkon nga damage gumikan na tong bagyo Odette. Nang hinaot ko mga igsoon nga kamutanan namo sa mayong panglawas o malipayon mo kauban sa inyong pamilya magsilibrar sa Pasko 2021. Di ginato ni malimtan mga igsoon sige ra may katalagman sa history nga wa mahuman. Tanan mulabay. This too shall pass, mga igsoon. Matod pa. Mga igsoon, nakakita karon sa Cordova. Dayas Cordova. 10,000 roses. Ang Lantaw Floating Restaurant na papas gyud in town. Mao kada mga igsoon ang Lantaw Floating Restaurant. Papas gyud in town. Way nahibilin. Naata karon diri mga igsoon gumikan kay ato ang i-cover ang CCLEX Causeway. Og mao kini atong nakita sa pag-abot nato diri sa may Dayas Cordova, atong nakita nga guba gid in town ang Cordova. Suwayan ang suod mga igsoon. Makapasilong ta.
Salamat sa inyohang pagtanaw. Nang hinaot ko nga magpabilin ka mong malingkon, malipayon o mahandomon sa maayong ugma. Merry Christmas to one and all. You say you are lost and you're in need of some advice. I'll try to be honest, though it's easier to lie.